lang hilin eh. Ya? Love you, Dad. Bagsuhan na ta. Bye-bye. Nasalya na, hindi na sila maligo. Love you na yun. Love you, Day. Kay gawan man. Sila da, ang inahan. Mama, kuma. Picture sa amin kay gawan. Daghan pang nagtugtog, arang sa baa kaadto. Nasalya na, huwag isang mama. Uniform sila. Kung nabuong po sila nag-swimming gabi karon di na. Dapat palit si Emilio og kuan. Kinasun nga aninikad. Aninikad man sila nga nila po anadaan. Hindi ko dabi mo kuhit. Para makakaon. Lugdog sa po. Last. Sige pang. Gusto ng panhut. Lugsa. Oh, asa yan na nasunod na ikag. Aymos. Aymos sa naglangilangoy. Hindi mahuli nami. Alag sada naman ta. Anila naman tong cottage. Ano? Di bagsada na. Kami lang sila nakasurvive. Si MM. Hala. Hala. Lasing ko na. Ayan na si ano pa. Mga alasing komedya mo tawas nami. Sa mo hawas ta alasing komedya. Hawas na ko nami. Kami lang duhain tao nagligo-ligo. Kami lang may naugdagan. Sa nguban? Kanding. Kandingan mo nung guban si Milo. Ali kandingan. Uy mga kandingan ba? Gawin na sila kahit gusto mo na yan na. Kandingan ko na sila. Mumula ko kay busog ko. Sweet, kamusta gani mo? Ito dahil tambaw. Busog. Napasi kinaraan. Tambaw ko ng busog humol. Mga karaan raman na. Ito, suming sa amin. Kay, karoon ako nagkataon nga. Anak ko nun yung mama doon pangingin. Upaw, Violet! Yan lagi mga mega dia. Yan na makak. Mapamunagmit. Mabord na pa ni Singim. Motra pa ni Singapore. Okay, tukuan. Isang lugar sa mga intik. China. Bigas na naman. Ibilo ko naman itong China na. Upaw, Violet. Ako sa nagmit. Sa dati ko diyan sa Curtis. Di Rasmire. Tara. Sabi ni Zag nag-swimming ka ba? Tuntunulay bardi. Ang kami namis anda. Sila tuntunulay bardi alas ni Norman. Puso yung hangin. Kami gabi nag-swimming me. Kami na magyapon. Kami na magkaroon. In a night. Sugod min humol galing ha. Oras sa M. Alas. Dos pa to. Ibabad mo yung karon. Sa kami doon mga 5. Mga kandingan hoy. Anong pong naman rin? Tao. May mo sa tuling dagat. Kaya mo ng tagabukid. Way dagat. Suming-suming panagsa. Salamat jay, dengan salamat sa nag-invite. Dinahingan kan. Ibo na mo kinsa mo. Dengan salamat. I love you. I love you, I love you. Sa nagdala na ko nga nagangani ko. Saan ni? Limiro among gyaptan. Ito to. Anda. Ito to. Anda global me first night. Salamat kaadto.
bisan og nalingaw ko kay bisan na ko ngay nagchat dito nga asa na kuno ko sila sa pod manang sariling na imo imbitar na grabe gimbita tulo ka gabi asa ka man ang kung overnight karon Bernis hapon Domingo Bernis Sabado Domingo o gugma pohon kita naman po tayo asa na pod mi Para bang mga kamuli? Karibong ko na sa Aliana. Kaligod ta siya. Tawa. Dakmet. Away na sila. Paligon nila karizot. Kaya nailisan di ay. Ang manigapon ng first day nung. Sabi na, kandingon man. Di man ni sabi ng anak. Tugnaw sila. Kami yung itugnawa. Sa tunid to bukay mo ko sa ning lugar ha kasi na lugar ang magiliguan mulimot dari spikas dadto kamigin dadto liti ha darim panglaw Oo, bilaran. lagi taglaran dito dapit hindi ka masakayan ha Nes kayo. Ito ang mga taong nga nangaligo. Si Aliana, si Ali, si John Mark, si Glodolisa. Ito to. Ang gidok-dok ang mga headphone. Aliana! Dali! TikTok na sila. Ako, pasunsasin mo yung TikTok na Ali. Aliana. Kaliti ka doy, asan? Sa to main? St. Bernard. Ano ang katong na tabunan? Kapag bagyo. Asay mong mga papagmama? Kuha o green. Ang tata o green. Ano sa mamulig blit eh? Ugma. Mabarko. Kamusta naman muningan he? Pag... Tagpunto ko ka. Kabato. Pila mo kabukan he? Na may parente ani? Tuloy ha? Na may parente? Oh, ha? Ningan he na mo parang maligog dagat? Di. Tuloy na bigil ah. Suri magbuhol? Kay nagtan ang chocolate green. Kuyawan nila we. Di ba ko nakatol? Di mo? Siya nakabto. Sa news, bahin sa late. Pare deta dong kami dini pud mi taga dinhi. Di ba sabi mo? Tagalayo, alis siya. Kana siya, taga Cebu man na. Taga Cebu na siya, ganyan mo itong buhol. Kanang nakagreen mo ng papa. Kamu lang tulo di ay. Wala kay suon. Agaw. Adi na mamagpapa nimo? Ako nang tatay. Alula lang nimo og tatay. Kasi mong nanay. Adami sinuon na pinamatay naman. Luya po ka. Wala kay tulod nanay di ay? Luya no. Sa buhol kay salite. Asa lindot? Lagi lindot diri di ay. Lindot daw diri sa anda. Matutwaring batang Tagaliti. Sige dong, ayo-ayo dong. Okay, saka ng TikTok. Bulan taal. Bulkan taal. Malabyan mo na. Alay din, suha doon yung taal. Di ba taal na ang nasa... Albay. Albay, mayon ang nasa albay. Ang butasan ng ila ha. Ano man ang Tagaytay dapit? Amo sa ngayon nila ha. Wala hindi siya Tagaliti or sa Kibaw. May mayon sa ila. May bulkan sa ila. Ambot dong, may bulkan ang liti dong. Oh, dala sa Sa Tacloban. Naay mo sa Tacloban. isa. Medyo, ko ay ba kasi dapat agi-agi. Dadong ka na ni Ja. Aglikod adto kay mainit man dagat putil kwasan. May bata namon hibala ganing kauban. Tagaliti daw ni sila ha. Ano mainit mas kami din? Ila ka ila day mo im. Di
Naman. Sa mo kuya. Agam nanay. Ay, nanay kasi yung nanay. Nanay si Kuya sa dapit sa Cebu. Iko kabaw. Kita di kang imi sa Cebu. Kita ka niya? Oh, dito. Hala iyo, bibigyan ko kuno. Ang jakol niya sa ang kuya. Kuya, wow. Ay, miss kay last din atong ligo-ligo na ilan atong tagaliti na kailan ni Imi. Dapat mga Chinese dito tingog. Oh, Chinese mo na siya. Oo ba? Lao, basin dingim. Singan si mong kuya. No. Ibig. Ha? Ibig. Basin trabante ninyo dito sa Ibig ito ba? Isag lagyo ko bay. okay. Sigurado ka nga nakita ka ng video call sa mga insik. Insik mo na siya. Bitaw. Di man ay sa kuya. Masa man? Kaya naman na mo. Rupak naman ko mo. Katawi siya nilo. Oh, gino. Katawa sa nimo dong kay basin ka video call nimo si nimo kuya. Ha? Natikan ko. Han, talagaan ka? Basin nagamayangan na nimo si Ate Amy. Pero insik man ni si Ate Amy. Ali Kaya na naman may nagpudyo ko na yung aircon. nako ni aircon im. A few moments later. Ay, si Eliana, last na lamang night na mo ron. Ano no? Muli na miyugma. Na, ako may nanguli. Kan itong nangaligo. Pazanda, ning una na. Ning una na. Last night na naman na mo ron. Muli na po miyugma. Pero sa mata ni nga dari na yun. Yatas Friday. Aw gapon ko tani balhin dani. Pikas man ta. Ikan may ngaligo lagi. Da, Napyo na ilin. abuday. Sa gitawag ng paparin na ilin. O, okay ba o? Mga maing na. May kandag na to. Net na kay matuog na. O pa man to, pa man na tunangan pa man sila. Hindi na lang pa doon namulos ng room kay mag-good night na ka. Kadang mo ni ka, no. Mubabay na ka kay last night naman nato gani ron. Mahuli na po tag mapuhon. Si mamay ka ma. Tapos si mamay ka na Ay, ilin. tapos may kadulun ta. Na, babay na. See you tomorrow na. Hindi ko isa siya, no? Bye-bye. Bye-bye na. Dahil sa mga kwarto. Good night na sa alyanan nila. Ate, huwag ni mamay ka. Good night. See you tomorrow morning. Bye-bye.